Miko, sipag dari kami kay mapagod ka na ng siminto. Sige. Miko, Di giti. liwat ka kang maring sita. Sige. Na. Pag-om. Parang ka tiri batog. Bisag kog musmus nimo. Be. Nasa ka batog din nakaginawa ha. Ingon na ha. Mga ko. Kadang hakahayaran nga. Ge. Ready na? Ready na ba kayo? Ikaw te, ready na? Oh. Ano ba kayo kahilingog? Garapay, kumukuti. One. Go. Danas mayor. Wah, may beap, tutu kaman. Yor, ali kayo mag-swimming kayo. Ani dani mayor. Ano to nagsaging? Mahal. Gada gadas mayor ug tuba. Wa. Tagbong na to. Kita mo? Mateng para nagsaging tuba may gida. Ay tanglo dum. Ani may gibutang yor ganas? Tangan mo ganas ha? Kaya nga nagdamot bot ko guys gadas may tuba na ito bagi. Dapat ganas gibutang. Ganas sa kamuti. Proy. Kaya ko nung kugamit Ang mutar ba tam iskrito? Ganda. Di man naman kana brush be. O may kang gisugog pa dag brush. O may ako na. Ay well cool no kana mga bug. Dapat may saging ginamos mo among baon. Lagi na mas? Na. Dali. Ano nang baso apil? Kaya nang saging na. Haw tay tubig. Na ma. Oo. Sama asaw na ito. Yeah. Saging. Itang kito. Uy. Di mangumbatig panglabawa na ikakarsitin. Awas man ko kay. Dapat lagi tulis man ang kur. Ang kay tipag-tipag na ka. Ikaw man kita tulin. Ako naman ang tuli, naging pila na may muna na, duha na may muna laban na. Lag tulin. Lima raman ka buhok mo. Ilagi, duha na tuli, naghahanap puna, gisa duha pa. Washing mo sige natin mo. Washing mo na. Mo na. Magwasing. Mamanad. Hindi mo ko sa tukos mga puti. Hindi ka mauglaba. Ikaw, tabang uglaba. Himos. Tabag laba dari dyan, Mert la. Haram tong baro man. Ikaw man di makagbakton. Wala ka diya. Ay, bahala ka diha. Hindi mo makakarsitin, waputin mo pang labhi. Ya, grabe na Yer yara. tagati ko no kuya rog. Iyor ka na na. Saging na iyor kay katasan ko. Parang sabon. Automatic dapat na Sama na lang, ginamas. Nagdanta mo platito. Nga ni man yung hinukasan mayor nga na may nayilo. Oo. Na? Sama? Naigit ka? Kuha hinukasang mayor. Hanggila pag hinukasang mayor kay gisamot mo lang po dito suok. Lubgan, as iring gidugmuna na. Awa na na nayilo. Mararambutan na naman naigit na. Ito sa. Grabe ang init ang matir. Nga may ginamas siya. Sana gumusito ra ba? Nailimon sa ito. Waning ipon ha. Sure ni, waning ipon. Kay kamanang ni. Wapo. Wapo malipon lang. Namat ni. Di mo kita. Di matabo man. Huwag ito alip. Kabi mo kasi. Bisa mo kiba. Mo kanay ko an. Dari ngay suro. Mo lang eh. Galing ito na suro. Katawa ba ni Steri kasi manangilin? Si tatay sa una, manananggot. Oy, ni Busyo. Tatay hiyong. Wag ko naman, haba na yung gi. Kuhanan, haba na yung gi nagisang tataga. Eh, matuag ginamos na yung nilabhan. Agi pahatod ni Lolo Hiyong, katong mga lulo, banas ang mga lula. Medya galon ra, kasi manang kay negosyante man lagi manang giingnan nga wise na. Negosyante man lagi ag medya galon gibalhin sa asa ka galon, gitibugan dito sa sapat. Ag medya galon hay manang usang galon di da na sigiran siya katunga. Bankrupt man sig negosyong Lolo Hiyong kay pagtagay pas customer dihan man naglangoy bulod. Impas ag negosyo. Kanas man ang gadadar ka manuluway. O bito nang ako. Magwadwa kog inam og tuba kay jag inig tagay jag ni suro.
Buwas manang uting, okay, tinad man diha, diha, pa'y lumilim pa diha, manang mana. Natakantahan namin nila itong labunan na, nagpilila. Ay, paborito mayor. Ay, so the light on the night, when I pass by the window. Ay, so the flickering shadows of love on him. Ay, ang kilig ang mayor kanta. Ay, rin na dito sa bigat-bigat ka ito. My woman. Do-do-do-do. As she received me, I watched her without of my mind. Do-do-do-do. Ay, Mayor, kay paborito may isang kanta ka. Pagkuhan po, ka ng Anchin Melody. Ay, so the flickering shadows of love over mine. Awet ka kanta, Mayor, si Layla. He was my woman. Akatiri ka, baby mo. Lami ba din ikagtag pa sa dilaw sa naonan kay ara pa din biwa kami naman. Pero bitig na lagi kinumbuhay. As she deceived me, watching the tail of my mind. Aduh, palig buno ng basig ng abhak na na. Huwag huli yung ko nang one. Di ba hin magpisto guys, kaya dari magtinaw last na nila mga waswas kaya magpato na to ah. Kita mo mo ni kawajan. Ato na may pato karon inigdana mo gaan-gaana. Sugod ako pang waswas. Kitan ko diwa. Iton. Kanto anak puspus. Hangit sanitiris deti kay hay. Sige mo ko panghihilan. Ano si paghihi kaya gatong sinay na may mga anto. Pinunti mo. Ah, pagi. Ano ba pinag Pas di kay babsan ka na. Ala, mga bali ko lang habop. Pero gato mo habop. Pero taboy balik ano. Wow. Awit, Marapugan. lagi luwi na daan. Marapawan hanya dan ko lang mga bali ha. Lah, Sabon. Abal ka day? apil. Ora may sanina gud. No ka tayo. Ay finish line. Ato. Ge. Kamu orang duha, aku yung pili. Ako may nagbantay ni Jog. Hindi magkalawala kay. Ge. Tasan. Labuan eh. Naglakawan ni bungan. Kamang ako. Bungan katiri. Atro. Wan, wa pa lagi ako lagi ha. Onyo, wa pa ako rin ha, pero may na. Wan. No. Tre. Go. Pildi, isa naman ka. Dasmag. Ang kamang mangko. Aring gito, na Joy, ninjo. Ano mo dua? Na Joy, para Joy. Na Joy lagi kay deura ka ajo. Kau. Ato sipa-sipa deh kay mabasa ng kamera. Kau balik. Ato na tumusugod-sugod sa lado-lado. Ara ba pang dewa? Hindi bininglain man. Ate.
Sige, Yor. Di kay wife face kamu sa. Parang wala may kaya, Yor. Okay. Ready? 1, 2, 3, go! Sarali mo ka na. Wala nang gulang eh. Nagkamang. Eh, patasay ka ta. Patasay ka ta. Awak nga na duha. Okay na kay nga nagkamot. Ge. Dali, patasay ka ta. Sige makadaw. Ato pagbalabi. Sige, ota. Lingkod. Sipag dari kay makipapagod ka na ng siminto. Sige. Dari. Lingkod. Liwat na kang maring sita. Sige. Na. Oh, batok. Parang tatiri batok. Bisag kog musmas nimo. De. Nasa ka batok din nakaginawa ha? Inga na ha kay tagma. Manguha ko. Kanang hakahayaran nga. Ge. Ready na? Ready na ba kayo? Ikaw te, ready na? Oh. Ano ba kay kahigligog? Garagay, kumukuti na. 1. 2. Patasay ka pa. Sige, ito lang talaga. Wala, pilde. Pilde, grabis mayor. Wala. Hoy, mayor. Amang garito, tarang to. Kita tanong. Dali. Okay, sige, Dan, nagpunta si Misan. Ako bantay. Dali ko ihap tan, ihap 1 2 3. Pwede mo ba ha? Ano sa hindi pare digang kagalingan ng baslit sa ang kaliog kay tugnaw. Tugnawa. Ano sa? Ya kaya ge. 3 2 1. Mabugali. Mag-ingan ni mag-go. Tiglom na. Dali go na, sige. Okay, 3 2 1. One. Go. Ang tatrigo. Ano? Sige na mo akat naguma naguan. Sige, 3. 3 2 1. Kaigit ang mayor. Si Mayor. Gagunta. Nakain na magtuba. Ang gumula, daraman to. Bubudia. Ay, sige mo, buksan. Dira man mo na. Gisod pag kayo pa ako na matudya pa na. Daraman garito, tarang to. Manabon na ta. Tama to mo scrub. Balik scrub. Eh, tama ko. Pero kung baris ka. Ato maligo ko retos nagagas anja. Ano ka mag-scrub po niya, ano? Tara, nanas man na nagkurug-kurug nas man. Ligo ko lang. Ligo man na. Instant lagi na yung liog. Halawan. Linyam din. Mag-usbay ko. Bilib ko. Ano ko? Hindi ko makawin sa nila. Tagak ng doktor ko. Karayong tagak. Parat man. Eh, sige may pangihi na rin. Kaya magpatangod pero to, maligo sa aming kiwas guys, kaya muli na may atumis nag-agas. Nalang gamang baris ka na po. Ito, pasaran ko ba? Ano mo eh? Tumis nag-agas para limpyo. Ayan guys, sign out, maligo mo sa among vlog today. See you again on our next vlog. Bye-bye! Bye-bye! Manang urag kanding. Dito na ako tugnawa na kadyo. Ikon-kunon din. Kulang. Di ko lagi nang kanding. Hindi ko trong kubaki tugno lagi. Bye-bye! Bye-bye na lang. Tagak kita ko sa motor. Bye-bye.